update ta mga kabungot. Good day sa inyong lahat mga kabungot. Diri na punta sa SM Kabungot, SM Marikina. I-update nato ni ang atong flood control dire. Pero tanawon sa nato ang traffic situation. Ang pitsa karon kabungot September 2 alas 8 sa buntag mga kabungot 2025. September 2, 2025. Makita ninyo diri kabungot sa ako ang tuong bahin padung sa Cubao Kabungot. Bugad to kayo ang traffic. Diri ko sa atubangan sa SM Marikina sa may Marcos Highway. Marcos Bridge kini padung ni dito sa Macapagal Bridge. So mao ni ang flood control diri sa Marikina. Mao ni sa ilalom sa tulay mga kabungot dito sa doon sa SM. Mao ni ang sitwasyon karon. O katakpan na ang gatong gihimo nila imburnal. Mauna iya ang sitwasyon karon as of now ha kay ongoing pa man gihapon nila ang construction. O makita ninyo kabungot nga murag nag aginod na ang bakpo. Mauna ang update kabungot going to Antipolo. Luag kayo kabungot ang traffic. O mauna lang siguro na akong update kabungot bahin dito sa Marikina Flood Control. Bye bye kabungot.